guys. So karon guys, ibaligan ni og kamote or sidat-sidat mga libat. Oh, mga kamote. hi. Oh. Nawa ang labay. Bukas ko siya din. Limpo guys. Pero guys, oh, butang. So, diba guys? So, kita man nagkabuti guys. Kada guys, mga daot-daot lang na guys. Kana guys, oh, kana daot-daot lang na. Pero, pagkaon ni mga nailami, kaya na guys. Sa gulan pa yun nung pinamos, ay samot. Agay. Guys, mahal ba ni guys? Mahal, pero ako wagi mahal. Gana. Oh, panglabay rin. see? Kamote diri. Mga kamote. Ay, gali na. Kamote diri. Nag-dumpster diving. Boom! Haha! Lo. Boom! Panis! Andrea ba? Ug si Andrea balagtos. Nga mura og naog tai. Nali guys, mga ta diri guys. Daghan pa kay diri. Andrea! Tarog sabi. Isa ni ka kuan mo mga kuan. Kamuti. Kamote, grabe kadaghan oh. Pati daghan na gyud ni kay puno na among kuan oh. Kita gyud tayo. Daghan na napa dito oh, napa dito. Mo ni diri ang naglabay ani guys dito. Kada nga building, iyara ipanlabi ilang mga kuan diri. Ang mga kamote. Kutsada pa kay ilang ipanglabay. Daghan pa kay daghan na kay ko nakuha. Oh. Bilhan na kayo. Andrea, tabangan ko na Andrea. Okay pa kahin eh. Daghan na kayo. Oh, daghan kayo na akong nakuha oh. Daghan na pa niyo oh. Nakoy polish short pang diri pink. Pink short. Panlabay ni Chada pa kayo ng kamuti oh. Ata ko guli mag sa balay. Di lang ata mag-ano ko Jerry ma. Ha? Di mo kailangan ko Jerry. Kaya mo gagmay kayo ni. Oh. Oh. Diba? Lami pa kayo ni. Diba? Pag na. Gagmay pero okay pa kayo. Diba? Ang labay ni diri. Oh, okay pa kayo. Diri okay kay bukot na. Ulog. Ano sa nite? Tap? Sa kualan. Ori ulaw-ulaw guys. Walay ulaw-ulaw ni. Kabaga mig face. Si Chloe naguha si Chloe oh. Di ko panabang. Sayang kay ni nga. Napasok ko Dini pa. makaon. Yuck. Dirty, very nasty. Iwatag dito ka. Nalisil. Sinahit na shoot na tao. Ako ay masaya. Ah. Kain ni ba? Ah. Napuna na kayo na. Ah. Pasandring oh. Kinanima ba? Chloe. Oh, si Chloe oh, nanguha si Chloe. Very good si Chloe oh.
Yan na mo tabang mo sa mama. Chloe, oh. Tabang si Chloe, oh. Yak. Wow! Og nara guys, kamutis for a day. Lalas. Kung Kamuti. magbigway kamuti. Ngara, oh, di ba? Yan ako. Isan siya sa kumpit na pupunot eh. Kamay niya lang gid ba? Actually guys, ganihar gid si kuwa ani guys. Dagga na kaya. Oh, di ba? Oh. Kani guys, kami kalamit. Guys, kami pa ba guys? Purot yun ni guys ba? Teka, ay mo. Banana chips te. Oh, maghimog tag banana chips kay daghan kay ning kamuti. Kamuti chips, dili banana chips. Ani na ba? Tadak. Sige na. Bye guys. Thank you for watching. Chloe and mga vlog. Please subscribe. Yes, bye-bye. Bye.